Kay taas ang holiday tungod sa Semana Santa, publiko gipahimanduman sa Talisay City Fire Station nga siguroong naka-unplug ang mga appliances. Sagad sa hinungdan sa sunog, mao ang electrical misuse. Ang report ni Femery Dumabo. Upat ka mga sunog ang natala sa dakbayan sa Talisay ning pagsaulog sa Fire Prevention Month. Taas kini tandi sa niaging tuig nga usara ka sunog nga ilang narespondihan sa bulan sa Marso. Hinuon usa sa upat ka fire alarm nga nahitabo sa Barangay Lawaan 3, tinuyo, din duhang namatay. Ug sa tulo ka laing mga sunog, sagad nga hinungdad, electrical misuse. Bag-o nga ko sa sunog kaning mga sa internet nga mga equipment. Although naggamit ta siya 24/7 but we need to take time nga ihunungon sa nato, paungon sa nato kadiyot, then papahuwayo nato para dili ta makamugna og insidente. Nihimo sab sila og fire hose and hazard mapping sa nagkariyang lugar sa dakbayan. Gawa sa naandan ng pag-roofing dungan sa pagpahinomdom sa katawhan nga likayan ng sunog ug magmatngon sa COVID-19. Samtang subling gisusi sa BFP ang mga simbahan, ilabi na nga nagkariyang kalihukan ng himuon sa pagtimaan sa Semana Santa. Init na. So usa sa mga problema nato isang supply sa tubig ngadto sa mga kabukiran nga barangay. So ang Bureau of Fire Protection in coordination with the local government mo hatod sad mi og tubig, mo supply mi og tubig ngadto sa mga kabarangayan. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.